Hi guys, welcome back to Troy Is Here episode. So for today's episode, I will give you 4 vlogging ideas for newbies and beginners like me. Number 1, pranks. So daghan kayong mga pranks soon nga gibuhat ang mga YouTube professional. So mga newbies and beginners, let's try them soon sa atong channel. If dili na ta kayo mauwaw no mulihok or mutanaw sa camera, kay Mr. Newbie pa kay mauwaw jud ka mutanaw sa camera. Hopefully ato na siya mabuhat ang prank kay mao jud na uso ron nga videos makagain og daghang subscribers and daghang views. Number 2, how to video idea. So how to cook, how to bake. Let's try to make sure lang nga ang atong vlog, ang atong content is unique and the viewers and the audience can learn a lot. English. Number 3, challenges. Like, try not to laugh challenge. Or and and many more nga mga challenges. So nindot na siya buhaton with family or with friends, especially karon nga narata sa balay kanunay. Alright, number 4, ang akong pinaka-favorite ang video editing vlog idea. So kung gusto ninyo ipakita sa mga audience kung giunsa ninyo pa-edit sa inyong video or sa inyong mga YouTube thumbnail, i-try ninyo ang video editing. So daghan kayong mga video editor ron, like Power Director, KineMaster, PixArt, and ang akong gigamit for YouTube thumbnail or sa mga pictures na akong gipang-edit, akong gigamit is Canva application. And hopefully soon matudluan mo na ako ang Canva. It's super easy and super fun. So that's it guys, our 4 vlogging ideas for newbies and beginners like me. Like you. So I hope na-enjoy mo sa akong video. Thanks for watching guys. See you soon on my next vlog.